Gipanghingusgan karon sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue kun team ang ilang kampanya batok sa mga electric bikes kun e-bikes o e-trikes nga nagbiyahe sa mga dagkong highway sa dakbayan na samtang nagplano na usab sila og lokal nga mga ordinansa aron hingpit kini nga maregular. Matod pa ni Team Head Hel Retoya, gipaspasan nila ang operasyon humana na matikdan ang pagbalik sa mga sakyanan sa dagkong mga kadalanan ilabi na ko na wala ang mga enforcer. Hinungdan nga kinahanglan na ang mas estrikto nga pagdili niini. Gikan sa Enero hangtod sa Pebrero 12 karong tuiga sobra na sa 5 ka mga e-trike o e-bike ang na-impound sa ilahang buhatan din ang mga malapasod nag-atubang og multa nga moabot sa hapit 5,000 pesos tungod sa kakuwang sa rehistro o driver's license. Matod pa ni Retoya aton sa pakighinabi nini sa mga sakop sa mga tigbalita. Dugay na kini nga gipatuman sa tima diha sa mga national highway aron masiguro ang kaluwasan sa dalan og mapungan ang dili kontrolado nga pagdagan sa e-bikes nga makadugang sa kahuot sa trapiko. Ang team will apprehend kanang mga e-bikes and e-trikes, especially kanang naa sa highway and depende unsay maabot unya sa legislative kuan nato no, sa city council ba. But mo na karon padayon gid gyapon may nagdakop gyapon anang mga nag-e-bikes, nag-e-trikes. In fact nagani ro mga na-impound no, kay as I have mentioned no, previously bawal gid ang e-bikes yun mo operate yun sa kuan sa dalan. Sa pagkakaroon, nagpabilin nga luag ang tima sa mga feeder road o sulod sa mga barangay aron paghatag og konsiderasyon sa mga tigamit niini. Gitanaw sa Retoya ang mubo sa mga mulo sa mga rehistrado nga tricycle operators nga nagsunod sa prangkisa o permit apan gidid sa pagbiyahe sa highway base sa direktiba sa DILG. Gawas lamang sa pipila kadapit nga wala na laing alternatibo nga rota.